La! Oy, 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 oy. La! Ah! Dali ko, dali ko. Dali pa, dali. Saan naman po? Hala! Kwarta! May pang kwarta na itao! Ang tao ay kwarta! Dagat. Sana! Kuya, wag mo purma! Mura man kakatong manukutay! Katong... Puti ko sa. Itong manukot, manuktok, bayad na sa imo utang! Manukutay, utang. Uber na ka! Ay, Imong ay. lawas po, uber ka dako! Kaya gago, kinako challenge di mo. Sa, chalice mo! Okay, ba mo kung need kini mo kwarta, ha? Oo. Need kini mo kwarta kay hilig ka kanang ka ng mga kuan ba? Ng mga pertanan. Oh, hiling kita kwarta! Challenge ko ni mo ron, ha? Na para siya ko isulti mo. Saan man na siya? So kini a challenge na to ron. Tayo hupan ron ita ng kandila kung Dayon. dili ka manukad ha, dili ka manukad. dira. Oh. Dili ka manukad. Dayon. Bugal. Gege, dayon! Kay hupan ni mo sugod dire. Dayon, hantod dira tanan. O kung asa tong mapalong gani diri tanan, diri ko to butang mapalong tanan Ah. ana. Diri ko to. Ah. Diri kasi pa. So kini mo 300 dem kuha, so dili siya kuha. Dili. Kung maasar ang mamatay! Oh, Sa ako kutayhop. asa. Pag tayhop nimo, mapalong na siya. Mapalong ni siyang kuan kini ari ba? Oh! So may muha ni siya. Bilang na, dagan ang gina! Sakto kini ma-shopping ni mo. Intro ka na, intro! Base na po, parehas ako ha, imong bawion, iyon na po kang akuan ha! Dili. Basta, ako yung magkakuan ha! Sige. Sige, sinitsyan ta! Okay. Okay, Ato pasta ay. sige, sige. Ya. Katawa ko na yung Ano pormo eh. Mura mong kakatong ko. Ayaw ko limpia ko puro magon. Ano to ka ba? Ano ba to bana okay? Eh. Ya. Okay. Chinit-chan! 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 Ah! Ako una! Chinit! Okay, taro nga. Ge! Sige. Mutay hop ka. Okay, takotingon na ka ha. Ah! Okay, kunin kuyaw ni bihala ni kibo. No, ani mo 5 nga kuan. Ge, dali ah! Karaan na dos. Baga-baga ka dito na. 3, 2, 1 tayo. Oh! Kana ba sa ko? Dili ko ani mo ay sa kwa. Ako to, bradi ay! Ako to bra. Sige! Okay. Sige! Ako na pinason. Sige! Ari ka na balik Sige! dali. Ha, dali ka yung challenge din. Ano na ini? Oh. Ha? Ge! Ge! Sige! Baintira! Kwinta oy. Spintara, spinta! Tara si kwinta man ta. Ah. Ay. Ako na po! Sortihan ka. Tagarapod! Sortihan ka da, sortihan ka da. Tagarapod! Spinta! Orang ako dyan na makakuan ba? Nanginam-hinam ng katong ano, color Sige. green. Sige. Ge! Okay. Ge. Tayo. Ge! Rene! Okay, 42 tayo home. Oy, 20 mo ah. Ge! Kuan ba Taro yun? tayo, taro nga pamangusok po sunod ay. Pamangusok po ba? May baka ko kay tampo ka, nagkakaghangin. Eh, kakahul daan, nakikisip. Ngunit bawiun. Patayin ko. 1, 2, 3, go! Oh, wak ka nakuha. Minatay Na, na wak ka braha. nakuha. Wak ka nakuha. Na, pero di malas kag nahuhod lang mo ron. Sige. Tayo. Oh! Oh! Atot o braha. Ay. Asa? 300! Yay! Suka pag mo tayo di mo yun. Mura mag... Eh. Mura mo kaminan ako pamugas mo na mo ah. Hindi. Oh! Oh! Uy! Bro, sapungan! Isapungan! Ito yung may mulabot! Ako na saan? Ikaw. Ako na saan? Yeah! La! Tara dito! Tarungan nila ako na balik. Sige ba nada? Ayaw, makuha. Basta ba? Ah. Okay! Okay! Okay, 4, 3, 2, 1 tayo. Oh! Panang! Sino tayo di mo? Ito naman! Tapos kinaghangin. Wala man! Bantok ka ng wala ko'y hangin. Ako yung hangin ako. Alak ka! So ako na ha? Oh, ikaw na! Ikaw, nagan ka kakakuan ba? Nagan ka kakakuha ba? Inani na takadagi pa. Ipalisod-isod pa takadamay. Pasus. Nag-challenge na taas ng hangin. Di ay? Okay! Sabaw ilubot! Oy, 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 oy. Oh! Wala! Wala! Nagputi! Wala! Tampok mo tayo ikaw! Asan mo hangin?